Human sa iyang grand homecoming dinhi sa Pilipinas, Miss Universe Pia Wurtzbach miabot na sa San Francisco nga mao'y venue sab sa mahitabong Super Bowl 50 diin sa gikatakdang mag-correspondent o on-the-scene reporter. Sa iyang Instagram account, ang 26-year-old Cagayan de Oro Beauty mipaambit sa iyang hulagway nga nagkupot sa reporter microphone sa Super Bowl ug ang tinuig nga championship game alang sa National Football League sa Estados Unidos. Matod ni Pia, "This is it, first day in San Francisco for #Super Bowl 50. Daw gipili si Pia sa News Magazine TV program nga Inside Edition nga mahimong correspondent tungod sa iyang natural voice on air. Ang Super Bowl 50 mahitabo sa Pebrero 8 alas 7:30 sa buntag dinhi sa Pilipinas.